Usa ka 51 anyos nga lalaki kinsa gihulagway nga may deperensya sa pangisip, patay diha-diha dayon human gipusil pasado alas 10 gahapon sa buntag sa Brgy.gutlang lungsod sa Argao. Sa pakisusi sa kapulisan, usa sa gitanaw nga posibleng naaan nga asset sa kapulisan ang biktima nga giilang si Aurelio o Auring. Ang mong biktima gikatahong nagpalit lang og pan ug soft drinks ug nagkaon gawas sa tindahan. Samtang nagtalikod ang biktima, kalit lang niabot ang lalaking nakamotorsiklo ug dayon pusil sa biktima. Nailhan sa Argao Police ang mamumuno nga matud pa silingan lang sa biktima. Ato sa hot pursuit operation, pasado alas 3 gahapon sa hapon, dihang si Kupo na unta ang suspitsado nga giila sa alias nga Noel giingong namusil kini og una sa kapulisan. Hinungdan nga nahitabo ang pinusilay tali kang Noel ug sa kapulisan. Naigo ug natumba ang suspect, gideklarar kining patay dihang gida sa tambalanan. Nasakmit sa kapulisan ang 9mm caliber pistol o 4 ka mga bala na may gidudahang gigamit sa pagpusil sa biktimang si Auring.